Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapagatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsan ka mga lingkuranan uban usab sa tagsan ka mga radio seats aron sa ingon niana mo ini magamit. Ninihiyo na karon sa pagmati sa mga maturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mga pagbasahon ka na dili aron sa pakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo dinhi matag Domingo sa Power Radio. Magsugod kita sa alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O sa Waikurat Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. O sa Radio Ultra matag buntag kana sa Domingo mabati kana magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon at sa Teleradio RPN mabati usab magsugod sa alas 12 mulungtad sa alauna sa kahaponon. Og dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area aduna nay 25 ka mga radio station din anaa ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og ninihiyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsuunan kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamotoran aron ang ihatod diya kaninyo. Aron dili sa paglanga ihatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro. Kamusta kaninyo mga kahigalaan ug kaigsuunan kini sab si Brother Romy Rama Kamos. Katambayayong usab karon sa pagatuod kaninyo sa kamotoran aron makapadanga sa tawo ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga ilan mga igsunan kinyong alagad kahanginan Evangelista Brother Jesrel Macarayo nga mo sa makiguban ni takna aron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Sa dili pa ta mo adto sa unahan mga kahigalaan ug mga kaigsunan atong gipangumusta ang mga kauban nga mga ministro sa PBCM compound Brother Juan Ronilo Mangalos, Renito Librico o Ronald Canyaman o Robert Consad o gingon man Renito Librico o labaw tanan sa ato Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o ingon man usab sa mga kauban nga mga ministro nga naa sa Visayas area nga naay programa sa istasyonan sa DYLE Brother Cesar Patio, Brother Samuel Montemayor o sa uban pa o Dennis Gonzales nga kauban nga ministro din sila mao ang nasayin po dito o naapod sa programa sa DYLE o sa tanan nga mga kaigsuunan nga nagsuportar sa programa diri sa Power Radio. Nagpasalamat kitag dako kanunay tungod kay ang ilang tulo suporta. So nagpadayon usab kita sa atong programa dinhi sa Sibihan sa Power Radio. O gipasalamatan atong dako atong mga kaigsuunan. O sa tanan nga mga nangakabig nga mga nahimong sakop sa PBCM diri sa Misamis Oriental, sa Bukidnon, sa Pulo sa Mindanao ug ingon man sa Visayas area abot sa mga pagpamatuod sa mga magwawali sa mga ministro ug ingon man sa mga misyonarya ug sa mga misyonaryo ug sa mga kaigsuunan nga naglantaw diya sa dapit sa Cotabato din mga bag-ong nakabig sa PBCM diya sa Carmen North Cotabato atong ginapangumusta ang mga bagang PBCM diha nga nangakabig sab ug diha dapit sa Cotabato City. Adunay mga bag-ong na miyembro diha sa siyudad sa Cotabato City ug ingon man sa Alameda bisan pa diha sa Dalumangkom aduna diha sab nga na miyembro o diha sa Nueva Persa din kita nagpasalamat nga adunay mga nangahimong og nakabig sa pagtulon ang PBCM. Ubay-ubay kana sila og ato na sila nga gipaabot tawag sila nga sa dili madugay mo anhira sila sa PBCM compound din mag kuha sila og mga kaligunan isip sila sa pagpamatuod nga naa na nasakop sa pagtulon ang PBCM. Busa gihulat nato sila din halos kada adlaw nga dunay mga kabig nga dunay manawag diin sila magdawat sa pagampo o sulod sa pagtulon ang PBCM. Busa gipasalamatan na mong dako inyong mga pagsabot din ana nga nakakita sa mga milagro o itong gipasalamatan usab ang anadya ang lantaw man na sila sa Facebook sa YouTube maglantaw man sila na makita nila karon ang atong programa o niana bahin sa niadtong mga ubay-ubay nga mga anaa diha nga mga nagtigom din ana ang mga pasyente ug naa mga naa diha nga naidayag ang mga milagro diin ang nakabing ang nangakakita og niadtong panahon nga anaa. Busa
Ato sila nga kita magapanghinaot tuban sa panalangin ni Master nga mudaghan pa ang mga mahimong sakop sa PBCM diha dapit sa Cotabato. Dili kay sa Cotabato lang, daghan na ang mga nidawat sa pag-ampo bisan pa diri sa Misamis Oriental o sa mga uban nga mga dapit din bisan naman nga adunay mga pagtamay sa among kaatbang nga kanunay nga na nagprograma sa DXKD Dipolog o kana giatiman man sa pagtubag pod sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Hinyog sa kauban nga mga ministro ang iyang mga isyu sa nining dagan sa panahon karon ato usab nga ipadayag ang ato mao lang ang atong ikasulti nga pila man supakon sa kaatbang nato ang pagtulon ang PBCM dili gini mababagan o dili gini mapugandaan na sa panahon pa sa atong sa pagtukod ni Master sa pagtulon ang PBCM hangtod karon naglawig ang PBCM uban sa mga pagtamay sa mga pagbiay-biay. Pero nagpadayon ang mga PBCM nga nilambo ug nagtuo ang uban nga nabungkag ang PBCM. Wala mabungkag ang PBCM kung dili aduna pay mga daghang nakabig. Kung doon na may namahawa sa PBCM, doon na po'y daghang nangakapuli. Ug mao nang gipangumusta namo karon. Og ang mga dapit din naa diha ang baga nga mga nangakabig. O nini pa lang bag-o bisan nakuan sa tawag na lang sa cellphone nga sila nagpahibalo nga sila nidawat sa mudawat sila sa pagampo o gihuwat na lang nato ang ilang pag-ari o pagdangat na sab dinhi din sa PBCM compound. Og nining higayon na karon mo ni giingon nga kapila man bula-bula sa baba ang among kaatbang nga anaan nagprograma sa DXKD Dipolog mo ni giingon lagi nga tan-awon ta lang inig abot sa tukmang panahon tungod kay karon dili pa man nato masuta og unsa ka tinuod ang atong napasakupan. Tanan nga mga anaa karon nagdahom wala pata sa finishing line. Moabot pata sa finishing line ug didto noon yang panahona matagamtaman og masinatian nato og mahinuktukan nato unsa di ay ang atong ginabarugan. Husto ba ug dili ba? Pero sa pagkakaron ang matag usa nga nasakop diha sa mao nga iyang gituhan og gibarugan kana tinuod gyud ug kana mao gina ang gipasakupan og diha sa mahatagan og kaluwasan og kasiguruhan. Ang matag usa do natay gitawag og freedom. Nalatid kana sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagantag freedom of speech, gitagantag freedom of religion. Busa dunay libertad ang tao sa pagpili asa nga baruganan ang imong pasakupan. Og niana sa diha nga magpasakop ka, nagdahom ka na nga ang atong gilauman nga atong maangkon nga kaluwasan nga naas mga kamot sa Dios ihatag pinaagi sa atong napasakupan. Ingon ni ana ang paningkamot. Pero kutob pata sa paguna-huna, pero ang dauganan ug ang lutsanan nga diin masuta na gyud ug unsa ka tinod ang imong gibarugan tuara sa mga nakasulat sa Biblia inig katuman na anang mga gipanagna o gisulat diya sa balaang kasulatan pagmatuman na nga ang tanang tawo sa tibuok kalibutan moatubang gyud sa dakong kasakitan ug dakong kalaglagan. Daan na gisulat sa Biblia o gisulti na sa atong Ginoong Kristo. Mo nga importante ang pagpangalagad diha sa Dios. Busa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, din sa dinhi pa ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan. Nagpili siya og napulog duha ka mga apostoles. Ug dili lamang kay ang ilang misyon diha lang sa pagwali, kundi dili do na pay gipiyal sa Dios ngadto kanila diin mo ilang gamiton. Diin unsaon nila pagkabig ang mga tao aron mahimo nila nga mga kaigsuonan sa pagpangalagad diha sa atong Ginoong Kristo. Unang-una sa panahon sa Biblia, Brad Israel, panahon sa atong Ginoong Kristo, unsay gibuhat sa atong Ginoong Kristo nga anong nakabaton siya og mga apostoles, din mga magwawali nga iyang gisugo niadtong panahon sa atong Ginoong Kristo. Niya Brad, makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 1 lapos ngadto sa 4 gingon. Ug ang iyang napulog duha ka mga tinunan iyang gipatawag ngadto kaniya ug iyang gihatagan sila gagahom batok sa mga mahugong espiritu aron sa pagpagula nini ug pag-ayo sa tanang mga sakit ug sa tanang kaluyahon ang mongalan sa napulog duha ka mga apostoles mao kini nahuna si Simon nga ginganlag si Pedro ug sige. Si Andres dos nga igsuon ni Simon si Santiago nga anak ni Alfi si Bideo ug si Juan 4 nga igsuon niya ni Santiago ug si Felipe ug si Bartolome si Tomas si Mateo nga maniningil sa buhis ug si Santiago nga anak ni Alfeo si Tadio si Simon nga kanoniyo ug si Judas Iscariote nga maoy nagbudhi kang Hesus. Kini nga mga ngalan napulog duha ka mga apostoles. Naa sa bersikulo 1 giingon dayon diha nga
Kining napulog duha mauning mga apostolis. Unya nas bersikulo 1 ang purpose ang napulog duha iyang gitawag ngadto kang sa atong Ginoong Kristo giatagan sila gahom. Batok sa mga mahugang espiritu sa pagpagula o sa pag-ayo sa mga sakit. Sa ato pa pagtawag nila dunay purpose. Dili kay gitawag ang 12 ka apostolis pagwali lang. Dunay misyon nga ipiyal sa atong Ginoong Kristo kanila. Unsa ang misyon? Dili kay pagwali lang. Naa ang pag-ayo sa mga balatian, din ang iyang mga apostolis iyang gitawag ni adtong unang panahon. Og ni adtong panahon na din gitawag niyang napulog duha ka mga apostolis ang mabasa, magwali sila og mag-ayo sa balatian, human giatagan sila gagahom aron ayuhon ang mga balatian sa tao. Naba sa Biblia, Brad Rome, ang atong ikapruiba ni ana. Doon na gyud Brad Makarayo ato lang pagbasahon sa Lucas sa iyang kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2 nagingon. Uni ang napulog duha iyang gipatigom og iyang giatagan sila gahom og pagbulutan batok sa tanang mga yawa og sa pag-ayo sa mga sakit og iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios og sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Busa, ang napulog duha ka mga apostolis, una si Pedro ug ang ikadusi si Judas Iscariote ni adtong unang panahon. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gitagaan silang misyon. Unsang misyon nila? Pagwali, pag-ayo sa mga balatian. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, kana ang misyon, gihatagag kagahom ug iyang gihatagan silag kagahom. Ang nabasa gihatagan sa atong Ginoong Kristo kagahom. Kung maghisgot ag Espiritu Santo, kayang stand sa PBCM na aman sa dapit sa Espiritu Santo sa pagpamatuod. Sa kagahom nga nakuptan sa mga apostolis, dakog kalambigitan ng Espiritu Santo. Unang-una, si Kristo nagtawag sa napulog duha ka mga apostolis. Aron magwali ug mag-ayo sa balatian. Gihatagag kagahom diya sa Lucas 9:1 ug 2. Pero katong kagahom nga gihatag sa atong Ginoong Kristo, dakog kalambigitan ng Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo ni adtong panahon giingon sa buhat. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, dakog kalambigitan ng Espiritu Santo sa kagahom nga ilang nadawatan. Unsay pruiba ni ana, Brad Jiggy? Ato lang basahon sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Katong giingon nga misyon nga gihatag sa atong Ginoong Kristo kanila magwali, unya mag-ayo sa mga balatian, gihatagag gagahom, unsay giingon sa atong Ginoong Kristo, ug kamo magadawat hinuog gahom sa dihang mukunsad na ang Espiritu Santo kadinyo. Tanawa gani. Sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo daan na nagpakita ang Espiritu Santo din. Ang mga apostoles sa ilang misyon dakog kalambigitan ang Espiritu Santo niadtong panahon. Magadawat sila gahom sa diha nga mukunsad na ang Espiritu Santo kanila. Ug ang Espiritu Santo din ang atong Ginoong Kristo mao'y nagpasidaan sa iyang mga apostolis kay mao man to ang ilang misyon ug purpose ngano nga sila gitawag aron sugoon sa pagwali ug ingon man sa pag-ayo sa mga balatian. Niadtong panahon ug ang kagahom nga gihatag kanila dakog kalambigitan madawat lang nilang gahom sa diha nga mukunsad ang Espiritu Santo sa buhat 1 bersikulo 8. Ug ang Espiritu Santo ni adtong panahon na daan pa sa panahon pa ni Juan nga Bautista, nagpasidaan siya. Nga ang atong Ginoong Hesukristo, iyang gipasidaan. O gipasidaan po niya ang tali sa Espiritu Santo. Diin gisulti na sa ato ni Juan Bautista, daan pa sa kapanahunan. O iyang sa pagpahibalo niya sa atong Ginoong Kristo, bisan pa ang dapit sa Espiritu Santo. Unsay pruiba ni anak Brad Rumi? Dini itong pagkabasahon Brad Makarayo sa Lucas sa iyang kapitulo 3 bersikulo 16 nagingon. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako nga bisan pagani sa higot sa iyang sapin dili ako takos sa paghubad niini. Kaninyo ang iyang igabautismo, mao ang Espiritu Santo o kalayo. Busa, kanang giingon ni Juan nga Bautista, nagbautismo siya sa tubig, mao man tong kapasayloan alang sa sala.
Pero doon na pa'y musunod kaniya nga gamhanan pa kay kaniya, nga bisan gani kuno sa paghubad sa higot sa sapin, sa tiil atong musunod kaniya, dili siya takos. Ang igabautismo atong musunod kaniya, mao ang Espiritu Santo og kalayo. Kinsa ang gipasabot ni Juan nga Bautista? Nga musunod kaniyang gamhanan? Walay lain nga iyang gipasabot na sa Juan 1:29. Bibliang Katoliko giingon og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya miingon tanawa mao kana ang nating karnero sa Dios nga magkuha sa sala sa kalibutan. Pag-abot sa bersikulo 30, 31, 32, mao dayon nga nag-explicar si Juan, siya ang gipasabot ko nga sunod kanako ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo. Sa Lucas 3 bersikulo 16, Espiritu Santo og kalayo ang ibautismo sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ni ana ang plastada. Tanawa gani. Nagsaad ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pinili nga mga apostoles ug sa iyang mga tinun-an, diin makadawat sila gahom sa diyang mukunsad na ang Espiritu Santo kanila. Ngano? Dakong misyon ang gipiyal sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kanila. Pagwali og dili kay pagwali lang, nanangilhanan nga sila mangayo o manambal ni adtong panahona. Naa sa nakasulat sa Matthew 10:1-4, naapod sa Lucas 9:1 hangtod sa bersikulo 2. Ingon niya na ang atong nabasa. Sa kagahom nga ilang nadawatan, dakog kalambigitan ng Espiritu Santo. Madawat lang nilang gahom sa diya mukunsad ang Espiritu Santo. Kung niingon man si Juan nga Bautista nga ang mubautismo sa Espiritu Santo kalayo sa panahon sa atong Ginoong Kristo, mao ang atong Ginoong Kristo. Og sa diha nga si Kristo nagpadayag na bahin sa Espiritu Santo, iyang gipadayag nga kung mukunsad na ang Espiritu Santo sa iyang mga tinunan, didto madawat po nila ang gahom. Sa diha nga natuma na ang gisulti sa atong Ginoong Kristo, Brad Jisrael. Unsa dayon ang nakita dayon sa pagkunsad na sa Espiritu Santo nga maoy gipasabot, nga madawat lang sa mga apostoles ang gahom kung mukunsad na ang Espiritu Santo. Sa pagkunsad na sa Espiritu Santo, sa unsa gipakasama na dayon ang gahom nga ilang nadawatan. Di pa kasama ka nagkalayo, Brad Makarayo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 1, lapos tangad 4 gingon. Ug sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes silang tanan na nagatigom sa usa ka dapit, ug sa kalit miabot ang dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin. Ug mipuno sa tibuok nga balay diin sila didto na naglingkod, ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkanilaing nga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Busa niya ng panahon na sila nga gikunsaran sa unang panahon. Diin pagkatuma na sa saad sa atong Ginoong Kristo nga sila magadawat og gahom sa diyang mukunsad ng Espiritu Santo. Si Juan nga Bautista nag-ingon ang igabautismo sa atong Ginoo sa musunod kanako nga mao si Kristo ang gipasabot niya mao ang Espiritu Santo kalayo. Sa diha nga atong Ginoong Kristo nagsaad nga mukunsad ang Espiritu Santo ngadto sa iyang mga tinawag nga iyang gisaaran nga magadawat og gahom kay mao ilang gamiton sa diha nga mag-ayo na sila sa mga balatian ug magwali sila sa atong nabasa sa Biblia. Pagkatuma na ni kunsad ang Espiritu Santo og nagpatong na sa tag sa diha sa matag usas katinun-an sa atong Ginoong Kristo ang dila nga daw kalayo og didto na nagsugod sila sa ilang mga dagkong buluhaton labi na sa pagbuhat og mga milagro. Niadtong mga panahon na. Busa ni anang bahina nagsimbol ang kalayo og kagahom sa Dios niadtong panahon na. Din mo'y nakita pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes. Og sa nakasulat sa balaang kasulatan, didto sa diha nga ang nadawat na sa mga apostoles ang gahom nga gisaad sa atong Ginoong Kristo human sa pagkunsad sa Espiritu Santo niadtong panahon na. Sa mga apostoles to nianang mga bahina didto na ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa kamot sa mga apostoles. Unsay prueba sa Biblia, Brajigi? Ato lang basahon sa mga Buhat Kapitulo 5 bersikulo 12. Ug pinaagi sa kamot sa mga apostoles daghan ang mga ilanan ug mga kahibulungan nga nangahimo sa tubangan sa katawhan ug silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salomon. Busa kini ang prueba nga pinaagis kamot sa mga apostoles dili kay usa lang. Mo bitong giingon sa atong Ginoong Kristo kamo magadawat og gahom sa diyang mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo. Pagkatuma na o nana. Pinaagi sa kamot sa mga apostoles ang Dios nagahimog dagkong mga milagro ug mga kahibulungan. Mga katingalahan niadtong
panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Dili malikaya na pagka nangalagad ka sa Dios. Panahon sa atong Ginoong Hesukristo, tinuod nga alagad na idayag ang kagahom didto sa ilang mga kamot. Ingon niya na ang nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug ang usa sa mga apostoles nga ni si apostol nga si Pablo. Dili basta-basta nga milagro. Ang gibuhat sa Dios pinaagi sa mga kamot ni Pablo. Unsay prueba ni ana kung basahon ta sa Biblia, Brad Israel. Niyang pruiba na Brad Makarayot ang basahon diri sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 19 bersikulo 11 lapos tangadtos 12 giingon. Ug ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa kamot ni Pablo nga tungod niini ang mga masakiton gipanagdad-an og mga panyo o mga tapis o nahidapat sa lawas ni Pablo ug sila nangaayo sa ilang mga sakit ug namahawa kanila ang espiritong dautan. Busa ni anang mga bahina, panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, nana. Ultimo god sa ilan ang sinina. Sa sinina na og sa mga tapis, panyo nga madapat lang sa mga apostoles, unya madapat po dito sa masakiton, maayo ang mga masakiton. Ingon ni ana ang milagro nga gihatag sa atong Ginoong Kristo, pinaagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto kanila. Dakong kalambigitan. Kanang bautismo sa Espiritu Santo kalayo trabaho na sa Dios ug dili na sa tao. Dili na mabuhat sa tao. Dios lang ang mubuhat ni ana. Ug ang resulta ni ana sa bautismo sa Espiritu Santo daan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo kana dunay tumong. Dunay tumong. Ug unsay tumong? Tungod sa misyon nga dako nga buluhaton. Dako nga buluhaton sa mga apostoles niadtong panahon na diin nagbuhat sila mga milagro, nag-ayo sa mga balatian. Ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa Biblia. Didto ni gawas ang sulti ni Pablo nga ang iyang pagwali dili kay sawali lang ug dili kay binaba lang, dili kay bula-bula lang sa baba, wala sa buhat kundili nagwali sila dunay buhat nga ikapamatud di naguban ang gahom sa ilahang pagkasinugo niadtong unang kapanahunan. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Ito lang basahon Brad Makarayo kining nakasulat sa Unang Korinto Kapitulo 2 bersikulo 4 nga naingon. Kay kadto akong gisulat kaninyo gikan sa unang Korinto, Brad Rome, palihog pagbasa, unang Korinto Kapitulo 2 bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 5. Unang Korinto. Sa unang Korinto. Sige. Kay kadto akong Sa ikaduhang Korinto man, ang naukab mo, palihog pag ukab sa unang Korinto 2. Ikaduhang Korinto may giukab ni Brad Rome, palihog pag ukab sa unang Korinto Kapitulo 2, bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 5. Palihog pagbasa. Unang Korinto Kapitulo 2, bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 5. Kaya ang imong naukab ang kapitulo sa ikaduhang Korinto man, ukba ang unang Korinto 2. 4-5. Ingon niya ang nasitar na imong nga sitas. Ug ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinaagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kundili pinaagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom aron ang inyong pagtuo magasukad diha sa kaalam sa mga tao kundili diha sa gahom sa Dios. Busa, diya na, mauna na ang giingon nga dili kay sa pagwali lang, kundili naa ang pagpadayag sa gahom sa Dios ni adtong panahon na aron ang pagtuo kuno sa mga tao dili magsukad sa kaalam sa mga tao kundili inubanan sa gahom sa Dios. Diha na idaya. Dili kay sa pagwali lang mo na nangabasa nato sa Mateo 11:4, Lucas 9:1 ug 2. Gitagaan sila gahom aron magwali ug mag-ayo sa mga balatian didto nagbuhat ang Dios og dagkong mga milagro sa mga kamot sa mga apostoles. Og niadtong panahon na mao na to ang misyon nga gitaha sa Dios kanila aron nga ang mga tao mga kabig nila sa pagwali ginamit ang Biblia bisan pas natad sa debate. Atong pruibahan sa Biblia Brad Jige. Doon na ba'y gihimo nila nga pakigdebate ni Apostol Pablo og pinaagi sa debate nga nahitabo dayon nga dunay nangakabig pinaagi sa nakadungog sa debate? Doon na, Brad Makarayog. Ato lang basahon diri sa mga buhat, Kapitulo 17, Kapitulo 1, paingon sa 4. Kapitulo 17, bersikulo 1-4. Ug sa hingagian na nila ang Amphipolis ug ang Apolonia sila nahiabot sa Thessalonica diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudyo ug
Ug sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod niini og sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan nga nagsaysay niini nga nagpamatuod pinaagi niini kinahanglan gayud si Kristo magantos og mabanhaw gikan sa mga patay ug siya miingon kining Hesus nga akong ginamantala kaninyo mao ang Kristo ug ang uban kanila mituo og miipon kang Pablo ug Silas maingon man usab kapid-an sa mga masimbahong Grisyanon ug ang daghan sa mga inilag kababayenan. Busa, niadto mga panahona, nangakabig ang mga daghan o kapid-an sa mga tao sa unang panahon nakadungog sa debate niadtong panahona. Doon na po'y gibuhat po nila nga kanang pagpasabot ginamit ang balaang kasulatan ang naminaw nakasabot sab. Unsay prueba ni ana, basahon nato sa Biblia, Brad Romy. Atong basahon brad makarayo sa mauling gyapon basahon sa buhat sa iyang kapitulo 17 bersikulo 11 nagaingon Hanto 12. hantod sa 12. O kining mga Hudiyo ha, mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonika. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bugos nga pagkamasinubuton nga sa adlaw-adlaw nagatuon sa kasulatan. Sa pagsusi kon tinuod bagayod ang mga butang nga gisulti kanila sa bersikulo 12. Busa daghan kanila ang mituo uban sa diriyot nga mga hamiling babae nga Grisyanhon ug mga lalaki usab. Busa ni anang bahina na diha nga kining mga Hudiyo ang mabuot pa sa mga Hudiyo dito sa Tesalonika kay midawat man sila sa pulong uban sa bugos nga pagkamsinabuton sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan og sa pagsusi kung tinuod bagayod ang mga butang nga gisulti kanila. Niadto na nga kabig ang dili diriyot nga hamiling babae mga Grisyanhon o mga lalaki usab. Busa dunay mga paagi sa mga apostoles nga pagpasabot niadtong unang panahon. Doon na po'y ilang gibuhat sa unang ang pagkabig nila pinaagi pod sa pagtambal, pinaagi sa pag-ayo sa balatian, nangakabig pod ang mga nakakita. Ang nangakakita og katong gitambalan. Nakabig. Unsay prueba ni ana, Brad Israel? Ngayang pruiba na brad makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa buhat kapitulo 9 bersikulo 32 lapos tangadtos 35 gingon. Ug nahitabo sa naglibot si Pedro sa tanang dapit ug siya nahiadto sa usab sa balaan nga na nagpuyo sa Lida. Ug didto iyang gikakita ang usa ka tawo nga ginganlan si Inias, usa ka paralitiko nga nagilaid sa iyang higdaanan sulod sa 8 ka tuig ug si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo na ikaw karon ni Hesukristo, bumangon ka og hipusa ang imong higdaanan ug diha mibangon siya. Ug nakakita kaniya ang tanan nga nagpuyo sa Lida ug Saron ug sila nangakabig ngadto sa Ginoo. Tanawa. Ang sistema si Inias nga nakaplagan ni Apostol Pedro nga nga usa ka paralitiko masakiton sulod sa 8 ka tuig. Nasuruyan ni Pedro dito gitambala ni Pedro pagkaayo nakabig uban ang iyang pamilya ug ang nakakita nangakabig niadtong panahona sa milagro nga nakita nila. Ingon ni ana ang paagi. Munang ang ilang misyon pagwali o pagpanambal. Munang giingon ni Pablo ang inyong pagtuo dili magasukad diha sa kaalam sa tao kung dili inubanan sa gahom sa Dios. Naana ang gibuhat nila nga mga milagro. Ato nang gipakita sa unsang paagi nakabig nila ang mga tao ug unsa ang ilang misyon ug sa ilang misyon. Dakog kalambigitan ng Espiritu Santo ni adtong unang kapanahunan. Busa ingon ni ana. Sa samang pagkaagi sa Ecclesiastes 1:9 giingos pagpahayag, history merely repeats itself. Kung doon naman pananglitan sila nga nag-ayo sa balatian sa ilang pagwali, mao gyapon ang PBCM. Dili lamang kay gitukod ni Master ang PBCM nga walay tumong. Dili kay sa istorya lang. Kung stand na mo naaman sa Espiritu Santo nga pagpangalagad, dili kay sa istorya lang. Kung dili, naagyapon. Nga ang paagi sa pagkabig, dili lamang kay sa istorya, kung dili naagyapon. Ang hinungdan, o daghang mga hinungdan, ngano nga ang uban nagpasakop sa pagtulon ang PBCM, kay doon na tumong. Kay doon na po'y tumong, si Master nganong gitukod ang PBCM, unsay prueba ni anak Bradjige. Ato lang basahon diri sa Amended Articles of Incorporation and New Bylaws registered August 12, 1971. Securities and Exchange Commission number 45013. Ug diri sa page 4 makita nato diri ang mga hulagway sa atong mga Board of Directors sa pagtulan ang PBCM.
Og sa page 5 atong mabasa diri kung unsay tumong ni Master nganong iyang gitukod ang pagtulon-ang PBCM. And hereby declare, first, that the name of said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Second, that the purpose for which the corporation is formed are to propagate the faith in the Holy Spirit incarnate and the Christian teachings on charity, mercy, and benevolence. To relieve or minimize human sufferings, render medical dental assistance to the needy and the sick. Sa to pa, ug nagpahayag una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha nga ang katuyuan sa pagtukod ni ining kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulon-an sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical dental ngadto sa nagkinahanglan ug sa masakiton. Busa ingon ni ana ang purpose ngano nga dunay PBCM. Kay nganong gitukod ni Master ang PBCM niadtong 1967 na restro 1971 under sa numero 45013 sa Securities and Exchange Commission. Tungod kay ang purpose dili lamang kaysa pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan, stand naa sa dapit sa Espiritu Santo nga pagpangalagad, ug unsa pa dunay paghatag sa pagtabang niadto nang kinahanglan nga nangayog tabang paghatag sa pagtambal medical sa atong nabasa bisan pa sa dintal. Ingon ni ana ang sistema nga plastada ngano nga napundar ang pagtulon ang PBCM. Ug didto maoy hinungdan nga pagtukod ni Master sa pagtulunan kung istorya lang ang nagdaghan walay baga nga PBCM nga magpasakop. Lisod baya nga ang tao patuohon nagutom ra sa istorya unya wala sa buhat. Ingon ni ana nga sistema. Ug ang sistema dili lamang kay gisulti-sulti lang hangtod nakamugna og daghan nga mga naay mga radio station daan pa sa 1970s, 1980s na anay mga programa sa PBCM gitawag mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Pinanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio gamay pa siya niadto batan-on pa siya niadtong panahona. Busa ni anang mga panahona naglawig ang PBCM hangtod karon ug ang pagtulon ang PBCM nga naglawig nga anaa sa matang nga ang mga tao nga nangakabig gitahasan ni Master og misyon sa nagkalain-laing dapit maunay hinungdan nganong nangabutangan og baga nga mga PBCM sa nagkalain-laing dapit tungod kay ang mga gipang training mga misyonaryo ug mga misyonarya ng lakaw tungod kay naas pagsangyaw sa pagwali sa dapit sa Espiritu Santo uban sa paghatag og pagtambal ngadto sa mga balatianon diha nga nangaayo sila daghang nangakabig ug mauna ni ang sistema sa PBCM karon. Hangtod karon do na nay 25 ka mga radio station din naa ang PBCM programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ingon ni ana. Ug ang mga anaa nagpasakop sa PBCM, anaa sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, dili kay nangalagad tungod kay walay mabasa sa Biblia. Dunay mga tao nga adunay mga tao nga nangalagad sa bag-ong pagpangalagad diha sa Espiritu Santo sa prueba ni ana Brad Israel. Niya Brad Macarayo doon na gito yung mabasa nga doon ay pagpangalagad diha sa Espiritu Santo Brad Macarayo. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Biblia atong basahon ang buhing pulong sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 giingon, apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa ni anang bahina dunay bag-ong pag-alaga diha sa Espiritu Santo. Busa mao kanay hinungdan. Ngano nga daghang nangakabig sa dekada 60, 70, 80, 90 hangtod pag-abot sa tuig 2000. Hangtod karon ang dakong ebidensya ang daghang mga nangakabig ug ang ubay-ubay nga nangakabig bag-o pa lang mga adlaw nga nangligid hangtod karon daghan ang nanawag nga daghan ang musulod sa pagtulon ang PBCM diha dapit sa Cotabato. Ingon ni ana ang plastada og dili lamang kay diha lang hangtod karon nagsigig dawat lang gihapon diin daghan ang mga tawo nga moanha sa PBCM og moduol sa mga misyonarya og mga misyonaryo diin sila modawat sa pagampo og musulod sa PBCM. Ingon ni ana kay dunay tumong ug wala kana ikaulaw sa mga ministro sa PBCM ang pagpanghimatuod sa pagtulunan nga gitukod ni Master din ang stand pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo ug pagwali sa Espiritu Santo tungod kay kana gipasidaan na daan sa mga apostolis nga duna gyoy mga tawo nga magwali sa Espiritu Santo unsay prueba Brad Rumi. Atong
pagabasahon Brad Makarayo kini priba dinhi sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nagingon. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butangan niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa, dunay mga tao nga himong kasangkapanon magwali si Espiritu Santo. Kinsay katumanan anak Brad Rome sa walay ko kaulaw. Ang katumanan na Brad Makarayo kita nga mga ministro sa pagtulong ng PBCM uban sa mga misyonarya o misyonaryo sa pagtulong ng PBCM. O mauna nga ang mga misyonarya daan pas dekada 60, 70, 80 nagpanglakaw walay ko kaulaw tungod kay ang pagsangyaw sa Espiritu Santo naas Biblia. Kung mangutana do na bay pagpangalagad sa Espiritu Santo nga mabasa sa Biblia naa Roma 7:6. Kamo nga nagsangyaw sa balita sa Espiritu Santo naabay mabasa sa Biblia naa asa mabasa unang Pedro 1:12. Ingon niya na nga sistema. Kung nagsangyaw man og sa balita sa Espiritu Santo diin gidala ang maayong balita nga giwali sa dapit sa Espiritu Santo naas pagtulon ang PBCM, walay ko kaulaw nga ang pagwali dunay kalambigitan bisan pa ang mga anaan ni dawat tungod kay ang pagdawat nila tama ra gidawat nila ang kaluwasan diin gitanyag sa Dios kanang kaluwasana gitagana kana sa adlaw diin ang tao manginahanglan gyud nga luwason sa Dios og pinaagi ka na sa timbre sa Espiritu Santo nga matimbrihan ka lang pinaagi sa pagwali sa balita sa Espiritu Santo ken giingon man nga ang waling Espiritu Santo gitawag maayong balita di nagdala og timbre sa Dios alang sa kaluwasan sa tao unsay prueba ni anak Brajigi Brad Israel. Natong basahon diri Brad Makarayo sa nakasulat sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13 giingon, pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa tuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nagpanuo na kamo kaniya gikatimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan unsay nakasulat dunay maayong balita alang sa kaluwasan og sa nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Kanang timbre sa Espiritu Santo pinaagi sa maayong balita nga ang maayong balita unang Pedro 1:12 wali nga Espiritu Santo nga moy among gipamatud-an munay giingon sa Biblia nga ang timbre sa Espiritu Santo alang na sa adlaw nga ang tao tubson sa Dios og luwason din ang tao manginahanglan gyud og kaluwasan moabot ang panahon. Unsay prueba ni anak Brajigi kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia? Sige. Ato lang basahon sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa kana ang prueba ang timbre sa Espiritu Santo o patik. Pagbasahon nas Bibliang Katoliko sa Efeso 4 bersikulo 30, ayaw ninyo pagsuba ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gipatikan kamo alang sa pag-abot sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Na dunay giingon, gitagana ang timbre, gitagana ang patik sa Espiritu Santo sa tuyog tumong pag-abot sa adlaw nga luwason ta sa Dios. Naana ang timbre daan sa iyang mga tao din gitiman-an na sa Dios, din luwason pag-abot sa adlaw, din ang tao manginahanglan nga luwason na gyud sa Dios. Kay duna na po'y gipasidaan ang atong Ginoong Kristo. Unang-una sa iyang mga tinun-an, sa wala pa nila madawat ang gahom sa ning gitawag pa lang sila gipasidaan nga modawat nilang gahom og ang ilang misyon pagwali o pag-ayo sa balatian. Duna na po'y laing gipasidaan sa atong Ginoong Kristo nga nagpasidaan na pod siya nga dunay dakong kasakitan nga atubangon diri sa kalibutan og dako na pog kalambigitan ang Espiritu Santo ni anang panahona pag ang tao ni anang mga panahona anaa ni ana mao bitaw nga gibutangan og magwawali diin magwali sa Espiritu Santo aron mo imudala. Sa side pod ug unsa di ay kaimportante ang Espiritu Santo ug ang pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Unsa ang usa sa gisulti sa atong Ginoong Kristo, Brad Rumi, kung atong susyon ang Biblia. Niadtong mga tao, diin nangalagad sa Espiritu Santo, sa unsang paagi ngano nga ang tao adunay pagpangalagad sa Espiritu Santo, Brad Rumi? Atong pagabasahon Brad Makarayo kining basahon dinhi sa ang pulong sa Dios dinhi sa Juan kapitulo 14
bersikulo 25 hantod sa 26 ni nagingon. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban pa ako ninyo. Apan kun makagikan ako ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Siya ang magtutudlo kaninyo sa tanang mga butang o magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Mao ka na Brad makarayon Busa, bisag diha lang, gibasa, unsay giingon, nga ang Espiritu Santo puli sa atong Jesucristo sa kalibutan. Ang Espiritu Santo, magtudlo sa tanang mga butang, maunay purpose. Ngano nga adunay pagwali sa Espiritu Santo, dunay pagpangalagad, kay dunay buluhaton. Ang Espiritu Santo unsa, mopahinumdom na siya sa gisulti sa atong Jesucristo, ug magtudlo na sa mga butang, ngadto sa mga tao sa atong nabasa, nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsay purpose? Ngano nga giingon ni Apostol Pablo nga dunay patik o timbre sa Espiritu Santo aron timan-an o aron itagana sa Dios ngadto sa mga tao diin ang mga tao nga iyang natimbrihan o napatikan aron luwason pag-abot sa adlaw nga ang tao manginahanglan nga luwason sa Dios. Duna bagyo di ay panahon nga gitagal nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Duna. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy, ngano nga importante na pod ang pagtudlo sa Espiritu Santo ug unsa ka importante ang patik sa Espiritu Santo, unsa di ay ang dakong sa gubangon sa mga tao dinhi sa kalibutan di ay Brad Jiggy. Ato lang basahon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 5 paingon sa 8. Kay daghan unya ang tungha dinala ang akong ngalan sa nga manag-ingon ako mao ang Kristo. Paliw ko pagbasa Brad Jiggy sa Mateo 24 bersikulo 21. 21. Sige. Sige. Ato lang basahon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud kini mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang giingon sa Biblia nga adunay dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Atong gibahin ang panahon sa panahon sa atong Ginoong Kristo ang misyon gitawag ni ang apostoles piyalan sa pagwali, gipiyalan sa gahom aron mo igamiton nila sa pagkabig sa tao. Ila tong buluhaton. Ug sa diha na pod nga napasidaan nga duna na po'y pagpangalagad sa Espiritu Santo, may mga tao na pod nga himuong kasangkapanon nga magwali sa Espiritu Santo. Ang wali nga Espiritu Santo nagdala og timbre sa Espiritu Santo, timbre sa Espiritu Santo gitagana alang sa adlaw nga luwason ta sa Dios. Ngano nga kana importante ang pagtudlo sa Espiritu Santo ug ang patik sa Espiritu Santo diin maoy giwali sa mga ministro sa PBCM. Unsay hinungdan? Kay dunay dakong kasakitan nga ang ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Pero kung kana muhitabo na kanang dakong kasakitan dili ug dili na mahitabo. Munang lutsonon o maunang labangonon sa tao ang gipasidaan sa Biblia nga gisulti na sa atong Ginoong Kristo. Mao bitaw nga ang Espiritu Santo duha ang iyang gihimuon. Unang-una, painomdom lang ang Espiritu Santo sa buhat unuot sumatod pang Kristo magadawat mo gahom sa dihang kakunsaran mo sa Espiritu Santo. Doon na po'y gipasidaan ang atong Ginoong Kristo. Ngang Espiritu Santo na pod magtudlo sa tanang mga butang ug ipahinumdom sa Espiritu Santo ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Nagkuha tas usa sa gisulti sa atong Ginoong Kristo makapanlimbawot sa balhibo unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo muabot ang dakong kasakitan ang ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kana ang dakong atubangon sa tao gagipasidaan sa atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan. Sa dili pa moabot ang dakong kasakitan, doon na dayoy mga masinatian sa tao nga maunang ilhanan nga nagpadulong na ta, nagtakilid na ta padulong ngadto sa gipasidaan sa atong Ginoong Kristo nga dakong kasakitan. Unsay mga ilhanan nga gihatag sa atong Ginoong Kristo, Brad Jisrael? Niyang timailhan Brad Makaray o ilhanan sa atong mabasa diri sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 lapos na ngadto 8 gingon. Og makadungog kamo mga gubat o mga dungog-dungog mahitungod sa gubat pagbantay kamo dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gid kining mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat pa ang nasod batok sa nasod ug gingharian batok sa gingharian.
ug mahitabo ang mga gutom ug linog sa nagkalain-laing dapit. Kining tanan maulamay sinugdan sa mga kasakit. Busa, sinugdanan lamang na sa kasakit. Dunay mga linog, gutom, mahitabo sa nagkalain-laing dapit, gubat, nasod batok, nasod sa atong nabasa nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo nga hitabo man na. Kung maglantaw-lantas balita, na ay mga nasod nga nang gigubat. Ha? Unya, ninimbago pa lang ang Ukraine ug ang Russia. Ingon na anak nga sistema. Doon na po ubang mga nasod nga naggubat-gubat. Kana dili pa na kuno mao ang katumanan sa dakong kasakitan. Doon na gyoy dakong kasakitan kay giingon sa bersikulo 8 sa gibasa ni Brother Israel kaubang ministro, sinugdanan lang na sa mga kasakitan. Nahitabo na ang mga kagutmanan. Nahitabo na ang mga gubat, nasod batok, nasod. Niya na. Nagpadulong na ta kay sinugdanan kuno na. Ug kay sinugdanan musangko kita. Kay dunay gisugdan, duna gitay sangkuan. Ug ang sangkuan nato mauna nang gipasidaan sa atong Ginoong Kristo dakong dako ug kalambigitan, ang dakong kasakitan diin ni anang panahona maoy hinungdan nga adunay maayong balita nga sa atong gibasa, maayong balita sa pagwali sa Espiritu Santo nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug ni anang panahona kanang dakong kasakitan sa pag-abot ni ana walay kasayuran. Dili nato na mahibawan kung kanos amo abot. Maobitaw nga kanang dakong kasakitan wala pay makapataas kamot hangtod karon kung unsang tuiga, unsang bulana, unsang pitsaha. Mulagapak ang dakong kasakitan nga wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Daan ang gisulti sa atong Ginoong Kristo, Dios lay nasayod ni ana. Unsay prueba ni ana, Brad Rumi? Ato lang basahon Brad makarayo kini nakasulat sa Mateo. Sayang kapitulo 24 bersikulo 26 hangtod sa Versikulo 36 36. hangtod sa versikulo 39. O ingon ini ang nasitar na nimo nga sitas. Apan may tungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawas samahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mauman usab unya ang pag-abot sa anak sa tao kay maingon niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop, sila na nagpangaon og na nag-inom, na nagpangasawa og na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka, og sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot na sa lunop og gianod silang tanan, maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tao. Busa ni anang bahina, walay nasayod ana. Dios lamang ang nasayod ni ana. Ni anang panahona, Dios lang ang nasayod. Pero kana kay gisulti, muna giingon sa atong Jesucristo Mateo 5:18, walay pagasayloan sa kasuguan bisan o sa kakudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Sa kudlit diin kana tumanon nga kana panagna hangtod mo abot sa tulpok, diin ang tulpok maunang katapusan sa panahon. Diin kana gitagal nga mo abot gyud tana. Way nasayod ni ana. Dios lamang, pero ang nakasulat sa Biblia gipanagsama sa pag-abot sa adlaw ni Noe. Diin ni adtong panahon na way kasayuran ang mga tao nagpatuyang sa ilang mga depende sa ilang magustuhan nga ilang buhaton nila. Pero hangtod sa pagsulod na ni Noe sa arka og sa pag-abot na sa lunop, gianod silang tanan. Og ni adtong panahon na sa wala pa ang lunop, ni adtong panahon na si Noe grabing pagwali. Magwawali gud si Noe. Unsay prueba ni ana kung basahon ta sa Biblia, Brad Jiggy, nga sa wala pang lunop nagsigig wali si Noe ni adtong panahon nang ang kaluwasan arka ra gyud og kato nagwali gyud si Noe nga ang tawo magtarong pod. Mabasa na to ni diri Brad Macarayo sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaloy isa Dios, bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tawo sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Tanawa, si Noe magwawalis pagkamatarong. Unsay hinungdan sa nabasa ngano nga gipalunupan ang kalibutan tungod kay dili mga matarong ang tao og masad-anon ang tao niadtong panahon. Si Noe luyo sa pagkamakasasala sa tao, ang mga tao ang si Noe nagwali niadtong panahon sa pagkamatarong. Uban usab sa kaluwasan nga gitanyag niadtong panahon, diin ang kaluwasan niadto panahon sa lunop mao ra gyud ang arka. Sila nga nakasunod sa arka giwali nato natong previous nga Domingo. Niadtong
Domingo nga nakalabay, giwali tana. Diin sa pagwali nato ang kapanahonan ni Noe ug unsay kasaysayan sa pag-abot sa lunop ug sa wala pa ang lunop. Diin ni adtong panahona giwali ni Noe nga ang tao magtarong. Ug ang tao ni adtong panahona nagpalingog-lingog sa ilang igdulungog. Ug ni adtong panahona wa mo tuo nga ang kaluwasan panahon sa lunop maura gitong arka nga gibuhat ni Noe. Way kasayuran ang tao nga katong giwali ni Noe tinuod ug ang kaluwasan tuas giwali ni Noe nga mao ang arka ni adtong panahona unsay hinungdan nga ang mga tao wala maluwas nalaglag panahon sa lunop tungod kay wala mo tuo sa wali ni Noe nga ang kaluwasan arka ra gyud ibo man sa Dios diri sa kalibutan kining makuyaw nga mauning kalaglagan nga mao ang lunop kini ra gyung arka nga gibuhat maura gyud ni ang kaluwasan kutob sa makasulod ani maura gyud ni ang maluwas ni adtong panahon na ang mga tao puno sa pagpalingog-lingog sa ilang wala pagpanumbaling maura po'y hinungdan sa pagkalaglag nila dinhi sa kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael kung atong basahon na Biblia. Niya Brad makaray itong basahon diri sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20 gingon nga kaniadto wala man nagpanuo sa diha sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka niini pila lamang kabuok nga sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Nagpaabot pa? Doon na pa'y gihatag sa Dios nga mahigayon? Samtang nagbuhat ang arka, siging wali si Noe, sige pagpalingog-lingog ang tao. Di gyud mo tuo. Nga ang kaluwasan, arka, may tabo gyud ang lunop ni adtong panahuna. Pero, sa diha nga naabot na ang lunop, 8 ra gyud ka tawo ang naluwas. Asawa ni Noe, o si Noe, iyang 3 ka anak nga lalaki, ilang 10 ka mga binalay, unom tanan, 2 sila magtiayon si Noe ug ang iyang asawa, 8 sila tanan, mauray naluwas sa arka ug katong mga mananap nga diha nakasulod sa arka ni adtong panahona. Ang uban nga wala nakasulod ni adtong panahona laglag sila. Kining dakong kasakitan di na gyud po nilunop. Mo bitaw hinungdan nga ang atong Ginoong Kristo atong gisunod-sunod ang iyang pagpasidaan tali sa Espiritu Santo. Nagpasidaan siya tali sa Espiritu Santo nga madawatan nila ang gahom kumukunsad ng Espiritu Santo doon na po'y gipasidaan. Ang nakasulat sa Biblia nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo ug dunay pagtudlo sa Espiritu Santo gipasidaan na pod sa atong Ginoong Kristo para matudluan ka ni anang gisulti ng daan sa atong Ginoong Kristo nga mahitabo diri sa kalibutan ug unsa kana kining wala pa mahitabo di na pod ni lunop di na pod ni tubig nganuman wala pa man kuno ni mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Unsa ning adlaw Brad Rome kun atong susyo nakasulat sa Biblia king dakong kasakitan. Adlaw ka na sa samok, Brad Makarayo. Atong pagbasahon karon dinhi sa nakasulat sa Supunias sa iyang kapitulo 2, bersikulo 15 hantod sa 16 nagingon. Kapitulo 1, bersikulo 15 paingon sa 16. Kanang adlaw mao ang adlaw sa kaligutgut, adlaw sa kasamok ug sa kasakit, adlaw sa kalaglagan o sa kalumpagan. Bisag diha lang ta Brad Rome. Oh. Ang gibasa Brad Rome mauna ni siya nga adlaw kanda kong kasakit adlaw sa kalaglagan. Kalaglagan. O adlaw sa Samok. kasamok sa kalaglagan, adlaw sa kasakit. Mao nang gingon sa atong Kristo dakong kasakitan. Brad sige, unsay mahitabo sa mga tao ni anang dakong kasakitan ug kalaglagan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo. Ato lang basahon sa Sofonias kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Ako mong pagaot-oton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. Akong pagaot-oton ang tawog ang mananap ug akong pagaot-oton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapanggdulanan sa mga daotan akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. Busa, pag-abot na po na kong kasakitan, kalaglagan di ay, laglagon na po sa Dios ang mga tao, puuhon niya diri sa ibabaw sa naong sayuta. Bisan pa ang mga mananap nga naglupad sa kahanginan, ug ang nagkamang, ug ang tuas ilawom sa dagat, apil isda. Mahiagom ni anang panahonang giingon dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo, adlaw sa kalaglagan. Kanang adlaw sa kalaglagan, mauna ng paglaglag sa ibabaw sa naong sayuta. Din ang yuta himuon na sa Dios nga walay sulod. Tungod kay ang yuta hingkaplagan nga sadaan ang pumuluyo ug luyo ni anang tanan sa plano sa Dios nga iyang laglagon. Puuhon ang tanang mga tao ut-uton, doon na gyud po'y mahibilin nga jutay diin kana hingkaplagan sila nga mga matarong unsay prueba ni ana Brad Rome. Brad
Rome kung atong sesyon ang Biblia. Atong basahon brad makarayo kini nakasulat sa Isayas sa iyang kapitulo 23, Kapitulo 24, 24. versikulo 3 kama 6. Nagingon din eh. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod o pagalaglagon gayod kay si Hiuba maoy nagsulti nining pulunga. Tungod nini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta o silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sadan busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og yutay lamang ang nahibilin. Busa sa nakasulat sa Biblia, doon na di ay kalayo nga maoy musunog sa yuta. Diin mauna ang tunglo sa atong nabasa sa Biblia. Tungod kay ang yuta hingkaplagan nga sad ang yutay lang ang nanghibilin ni anang panahona. Ikapilang tunglo, Brad Jezreel ang muhimong walay sulod sa yuta. Ikatulong tunglo, Brad Makarayo, bro. Atong basahon kining unang hubad sa King James Version sa Bugna, Kapitulo 11, versikulo 14 gingon. Mingagi ng ikaduha katunglo aniya karon ang ikatulo katunglo maabot sa madali. Busa, ikatulong tunglo di ay. Ang ikatulong tunglo maunang musunog sa yuta. Brad Jiggy, unsa man ang ikatulong tunglo nga musunog sa yuta? Atong basahon sa Isayas kapitulo 44 bersikulo 25. 42 versikulo 42 bersikulo 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa ikatulong gubat di ay sa kalibutan. Ang musunog sa ibabaw sa naong sa yuta. Mulaglag ug muhimong walay sulod. Munang kalayo nga makadisgrasya. Unsa na? Ikatulong gubat sa kalibutan. Maunang giingon sa atong Kristo dakong kasakitan. Nganong ingon ni anang dakong kasakitan? Tanawa mga kahigalaan. Unang-una, sa nahitabo lang nga sa Ukraine lang dako na kaitong ehemplo sa naa nakasulat sa Biblia. Sa mga bomba lang, sa mga misail. Sa mga bomba nga gipalupad sa Rusya ngadto sa Ukraine, ni balos pod ang Ukraine, tanawa unsay na nga resulta sa nangandagpakan sa mga gipalupad nga mga nagkalain-lain nga mga bomba. Ang nahitabo, guba ang nindot nga imahen sa maong nasod. Ingon ni ana nga sistema. Unsa nakaha og buhian na sa Dios. Largahan na ang tanang kanasuran para matuman ang nas Biblia dakong kasakitan ang mga nuklear. Sa dihang buhian na, kining hangin nga gihatag sa Dios nga libre aron kita mabuhi. Kutob san buhi nga niya sa kalibutan, muginhawa ta muhanggab og hangin libre na nga gihatag sa Dios. Bisan pa ang pagkaon, bisan kana gipalit, pero libre gihapon na. Kay ngano man, tungod kay kana, gipatubo sa Dios og gihatag aron itanom sa ato mga kaigsuonan nga mag-uuma human nga sila nakaharvest ilang gibaligya o ginegosyo sab og ang katong wala mag-uma sa ilang hinaguan og sa grasya ipalit po nila og mga pagkaon kanang tanan hatag sa Dios libre na bisan kun kana gipalit nato pero moabot ang panahon pagbuhian na ang nagkalain-laing nga mga bomba ang nuklear ang mahitabo ni ana ang hangin nga atong hanggabon makahilo na og naa po na dapat gyapon na ngadto na sab sa mga pagkaon bisan pa sa tubig nga atong inumon. Ni anang panahon na matod pa nga bisan pa ang isda mahiagom dito sa Punias 1:2 hangtod bersikulo 3 nganong naingon ana nga sistema tungod kay ang hilo tuan naman pod didto sa tubig og ang mga anaas tubig nga mga buhi naa diha mapiktahan gyapon nila anang panahon na. Grabe dako ng kasakitan. Ha? Munay giingon sa atong Ginoo Kristo magkagutoman. Kung way sulod ang kalibutan, munay giingon sa Mateo 4:4 na isulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Importanteng pulong sa Dios. Efeso 6:17 giingon dawatan ninyo ang salukot sa kaluwasan, isulob ninyo ingon nga helmet ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo. Sa ang pulong sa Dios nga translation. Ang katuyuan ana sa Job 5:20 sa tingguto magaluwas ya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa magkagubat man, magkaguto man ni anang bahina, may tabo man ang kalaglagan sa ibabaw sa naong sayuta ang dakong kasakitan, dakog kalambigitan ug importante ang pagpangalaga diha dapit sa Dios nga Espiritu Santo. Ang buluhaton sa Espiritu Santo magtudlo sa tanang butang bisan pa sa mga pulong. Nianang mga bahina ang nakasulat sa Biblia bisan pas kagutmanan
mabuhi ang tao, dili lang sa tinapay kung dili sa pulong nga magagula sa baba sa Dios. Og ang Dios diin maoy mutudlo din diha kaniya mugula ang mga pulong alang man sa gubat ug alang man sa kagutmanan naa sa Dios nga Espiritu Santo. Efeso 6:17. Busa pa hinumdum lang sa tanan nga mga PBCM nga importante ang mga butang gitudlo ni Master ug ang atong nabatunan nga atong nadawat diha kang Master. Sa mga bag-o pong membro, wala kamo masayo sa inyong pagpasakop sa PBCM. Diin, gidawat po ninyo ang gitudlo ni Master nga amo na pong nangadawatan. Ampingan lang na. Hangtod sa pag-abot na sa adlaw, din matuma na ang naa sa nakasulat sa Biblia. Busa, wala naman kami oras, mga kaigalan o mga kaigsuunan, sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo. Divine Master Tomas Dilo Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kininyong alagad sa kagahinan, Evangelista, Brother Hermogenes Macarayo, o guban usab sa akong kauban ng mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kisab si Brother Rumi Rama Camus. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo kami ingon sa samatak na og sama ang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.